sa ka awit. Ang naparas yang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga Takluban apan kasamtangang nagpuyo karon sa Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Drew. Ma! Nakoy good news! Uy, unsa man anak? Ay, huwag nindot nga balita. Dahil kayo mo excited ka man kayo mo balita na mo ni mama ni mo. Pa! Nakapasar ko sa board exam. Engineer na ko. Wow! I'm so proud of you, anak. Ay, kanindot. Congrats, Drew, anak! Ma, muwato na ko sa site karon. May trabahoon ko. Sige, nak. Kidding, nak. Wa pa kay plano nga makig-date og laing babae. Ma? It's been 5 years na since broken-hearted ka sa imong ex. So far, ma, wa ba mo kong mainteresado og laing babae? Pero, sige lang. I know, time will come nga moabot ra ng bayhana para nako. Drew. Sige na, ma. Mulakaw na ako kay basig maliit ko. Sige. Amping sa pag-drive, anak. Sana maurasa. Maliit na gid ko ani. Kung ani lang ang kundagan. So, pakusog ko, be. Mayo kay hawan rang dan. Uy! Ngay, babay! Hoy! Unsa man ka? Plano ko ni mong patyon? Ako siyang duulon. Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ganin na ra ko nagsigig yaw-yaw diri, oy. Kagwapa ko diyan niya. Simple kayo. O disente ka siyang tanahon. Formal o professional. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry, bitaw, no? Ikaw ba, pagbantay ra gud sa imong pag-drive? Ayaw kumpiyansa o pakusog kay dili ra ikaw mo itaw sa daan kasabot ka? I know akong sa... Drew day, miss. And you are? Mitch. Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Mitch, sige na. Magkita ta. Dili lagi ko. Kapila lamang ko nagsigig pamugos ni mo. Dili ka maluoy na ko. Okay. Sige. Magkita ta. Yes! Murag nagkasinabot na gid mo ng Mitch, nakda. Nakabantay ko nga magsigin ng yumugita. Maog yun. Bisan og unsa di mo kabisi, nak, pero gahinan gud mo siyag oras. Unsa man, kamo na? Dili pa maoy. Getting to know each other pa nga stage. Uy, hindi pa. Subuti pa sabot, ana nga may plano ka nga manguyab niya. Opa, o sunod kita na mo. Plano na ko nga manguyab na ko ni Mitch. Ha? Manguyab ka na ko? O Mitch, ganahan ko ni mo. Sa sige na to kuyog-kuyog, na-realize na ko nga love na tika. Okay. Oh, ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you too. Mahal, kanindot ka, no? Kung mag-travel ta? Maog yun, mahal. Ganahan ko, ana. Sige. Ato ng planuhon, mahal. Mahal, 4 years na magkita, no? Unsa ka, no? Kung magtipo na ta? Sigurado ka, mahal? Oo. Gusto na ko nga ari nakapuyo sa kong kondo. Total,
Di na sabitaw bag-o na to nga bagtupad tagmato, di ba? Kay suod sa pila ka tuig. Sige, bitag travel. Unsa man? Okay ka? Okay kayo. Saan na yung oras, ha? Ay, na si Mitch. Uy! Oh. Good morning, mahal! Good morning. Lingkod lang diha ha, kay hapit ako mahuman na akong giloto. Pagkaswerte, ginako eh. Sweet kayo si Mitch. Ug maayo kay mo atiman. Wa ko masayop sa paghigugman ako niya. Di na ko kaya nga mawa pa rin akong bayana. Sakto. Nalipay kaayo mi nga nagtanaw ninyong duha ni Mitch. So, sa pila ka tuig ninyo nga relasyon, malipayon kaayo mo sa usag-usa. Ma, kontento kayo mi sa usag-usagod. Wa nagiging pangitaon pa, ma. Mahakin ako si Mitch. Mahal. Mayo kay niya na ka. Panihapon na. Matuog na ko. Gikapoy ko. Duka na kaayo. Si Mitch. Ha? Tulong na kaadlaw nga cold kay sa tinagdan nimo? Bro. Di siya hapit nga mutingog na ko. Uy, Kung mutingog man, tihi kay tinubagan. Kasabot kung may problema niya, bro. Nasakit na ni kay kus mga lihok nga iyang gipakita na ko karon. bro. Mas maya na, no? Istorya hagi na siya. Yan, pangutan ka siya. Mahal. Unsa may problema? Isulti na ko kung sa'y problema kay atong sulbaron. Di na ko kaya nga ingunani ta. Abi ni mo, mas apiktuhan ang akong trabaho kung ingunani ta. Di mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Unsa? Mahal, ayaw pag ingunana agad. Kung unsa may problema ni mo, pagitaan na ito bagay. Kung mayroon ka na yung problema, ha? Kung unsa man ha. Di na makatarog na to. Okay? Mahal. I love you. Drew. Love kaya ka, Mitch. Ayaw nitong isultig balik, ha? Na makigbuwag ka na ako. Kisakitan ko. Sakitan kay ko. I love you, Mitch. I love you. I love you, Ryan. Right? Kinsa si Ryle, mahal? Mitch. Matuog na ko. Mahal? Asa man si Mitch? Basig nagluto na. Wala siya diri sa kusina. Asa mo kasi ang ako messenger. Giblock ko niya sa messenger. Huwag na kalinig. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hindi na po siya makontak. Please try your call later.
Ang iyang mga gamit ka. I-check na ko. Napay gamit nga nahibilin. Pero gamay na lang. Sa CR. Sa CR tuod. Ako i-check ang CR. Napangiyang trouser pants. Ako i-check ang bulsa ini. Unsa man ning gahi nga? Pregnancy test. Naiduha ka rin niya. Positive. Mabdo si Mitch. Mabdo siya sa among anak. Mo ba nak? Nagtuyok-tuyok nagagpinangita ni Mitch. Opa. Wa ko makadyot eh. Pasapangitaon ako siya pa. Suway ko noong pangutana sa iyang mga amiga, nak. Opa. Ako adoon. Ryle? Ex man na ni Mitch si Ryle. Unsa? Ni-visit na si Ryle sa workplace ni Mitch last week. And it looks like in love pa sila sa usag-usa, Drew. Okay idea og asa siya? Mura na kong mabuang og pinangita niya. Ako nang gigamit ang mga social media accounts sa akong mga manghod. Og mga amigo na ko para lang makachat ko niya. Pero igura niyang isin. Unya, i-block niya na yun. Sorry, Drew. Pero agad ko'y idea kung asa si Mitch. Naglibog na ko. Wala ko kay baukot siya kung buhatan, ma. Nak, Drew. Ibuhat na ako tanan para makita na ko siya. Pero lisod kayong pangitaon ng tao nga di gustong mapakita. Anak. Wa ko kay bao ba? Kung asa ko nagkuwang. Kay way gisulti si Mitch na ko. Kung unsay problema niya. Wa siya gisulti kung asa ko nasayop. O kung unsa pa'y pagkuwang na ko. Nganong iya makugingon ma? Sakit kayo para na ko ng iyang ipuhat, ma. Sakit kayo. Maaari bang saglit lang ng Duha na katuig ang nakalabay. Pero wa paghihapon ko'y balita ni Mitch. Kanimo, Mitch, kung nakabati ka man karon, naaragyapon ko diri naghuwat ni Mus ug sa atong anak. Di ko mangitaglain, Mitch. Huwaton di ka kung kanus ako nimo balikon. O kung unsa may rason sa imong pagbiya, palihog, pasabda ko. Dinhin na kutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa akin.